Mateo Kapitulo 3. Miadtong panahona, miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Hudiya, ug nagwali nga nag-ingon, Hinulsuli og biyay ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni Propeta Isaias sa iyang pag-ingon. May nagsinggit didto sa kamingawan. Andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himuang tulid ang iyang agianan. Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamilyo, ug nagbakos siyag panit, ug ang iyang kanunon dulon ug dugos. Unya, nangadto kaniya ang mga tao gikan sa Jerusalem ug tibuok lalawigan sa Hudiya ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyaga niya sila didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Parisiyo ug Sadusiyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, giingnan niya sila. Mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghukom sa Dios. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong buhat. Nagdahom ba kamo nga kay kaliwat kamo ni Abraham maluwas kamo? Sultihan ko kamo. Makahimo ang Dios pagkuha niining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Gani giandam na sa Dios ang atsa aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayong bunga putlon og isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol og mibiya kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako, magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo og sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako og dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Naggiok siya og nagpalit aron lainon ang uhot gikan sa mga lugas. Tigumon niya ang mga lugas didto sa kamalig, apan ang mga uhot iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea, miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Dili unta mo bunyag kaniya si Juan nga miingon, Ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang mubunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus. Pasagdi lang nga mahitabo kini. Kay niining paagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Human gayud sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, Kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanakong pag-ayo.